salamat. Welcome sa atong matag Domingo nga programa kasaysayan, kasamtangan ug ugma nga usa kini ka human interest program kung asa ang atong ginaistoryahan dinhi ang kasaysayan sa mga bayani nga naghalad sa ilang kaugalingon ug ang uban naghalad sa ilang kinabuhi alang sa hustisya ug katarong ug sa demokrasya nining atong nasod. Gimugna kini nga programa sa ato ng giingon aron nga una pukawon ang atong nangatulog nga mga damgo tungod kay luyo sa atong mga kapakyasan isip mga ordinaryong tao. Luyo sa atong pagbangutan o pagpakasakit tungod sa atong dili maayo nga kahimtang usahay nakalimtan na nato nga magpalig-on ug magmatuto sa atong mga damgo isip mga individual. So ang usa ka nasod kansang ang kadaghanan sa iyang mga mumulupyo na hikawan na sa katungod nga maghandurawan ug magdamgo ug maghupot sa usa ka pangandoy ang kana nga nasod na itumpawak sa usa ka kahimtang malisod bunga sa daghan nga mga pangkatilingbanong mga isyu nga nag-epekto sa panginabuhi sa daghan nga mga tawo ug diha sa atong pagbuhi pag-usab sa atong ginatawag nga katungod sa pagdamgo. Ato ginabalikan kanunay ang filosofiya sa atong pagpakabuhi isip usa ka tawo nga kita gihatagan og tulo ka mga langitnong gasa nga mao ang atong gasa sa kaalam, gasa sa kahibalo o gasa sa atong kagawasan o katungod sa libre nga pagdesisyon para sa atong kaugalingon. Sa English pa mao kini ginatawag nga gifts of intelligence, gifts of wisdom and gifts of our free will o kagawasan nga mao kana nga kita giila isip usa ka rational being kaya aduna kitay intelligence nga atong makita nato maanalisa nato ang mga butang nga atong diha sa atong palibot aduna kitay hinganiban kalantip sa pag-ilani ini ug sa pag-analisa sa iyang mga misyon o kaangtanan sa atong panginabuhi mao kana ang ginatawag nato nga gift of intelligence. Ang gift of wisdom mao ang kanang gihatagan kita og katungod sa paghibalo kung unsa ang sakto ug unsa ang dili sakto. Kahibalo kita mag-ila kung unsa ang tinuod ug unsa ang bakak, kung unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Ug pinaagi ni anang atong gift of intelligence kung asa kahibalo kita mag-ila sa tanan nga mga butang ug mga tawo nga naa sa atong palibot ug mag-analisa sa ilang kaugalingong social functionalities ug ang ilang kalambigitan sa atong pagpuyo ug tungod usab sa atong gasa o kahibalo or wisdom kung asa kahibalo kita magdesisyon kung unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Gihatagan kita sa atong mahal nga makagagahom ug katungod sa pagdesisyon nga gawasnon para sa atong kaugalingon. Ug ang tumong sa atong programa nga unta kita nga mga mumulupyo sa atong dakbayan ug sa atong syudad nga unta atong magamit to the full extent ang atong rasyonalidad isip tawo aron nga mabuhi pag nato pag-usab ang atong mga handurawan ug pangandoy sa diha nga kita nakipagsikay-sikay dinhi sa usa ka maingon nato nga dili maayo nga kahimtang o luyo sa atong sa kalisod sa atong pagpanginabuhi. Ang tumong nato nga unta sa tanan nga mga butang nga nanghitabo sa atong nasod kanunay kita magpakabana because we are rational beings and so therefore dapat magkalingkawas kita niining ginatawag nga culture of apathy and culture of indifference kanang kultura sa walay pagpakabana
og kultura sa wala pagpakabana. Unya culture of fear nga mahadlok kita nga ibayaw kung unsa katong matarong og kamatuoran, and then culture of silence nga magpakahilom kita luyo sa mga inostisya og mga butang nga dili matarong nga nagapanghitabo sa atong palibot, bunga sa mga dili maayong pulisiya nga katilingbanon nga ginapahinuluna dinhi sa atong katilingban. Kay kung dili kita makalingkawas niining atong culture of fear, culture of apathy, culture of indifference, and culture of silence, naga-enable kita, nagatabang kita sa pagtumaw sa mga despotic leader, sa mga autocratic leader, sa mga diktador nga leader, o sa mga leader nga ang ilang pamaagi mao nga hadlokon kita, hasion kita aron nga sila makapangawat og dinagko og maghimo og mga butang nga dautan susama sa pag-involve sa mga negosyo sa illegal nga druga, sama sa mga pagpamatay, sama sa kanang daghan nga matang sa opresyon, apil na ang pagpangawat sa kaban sa atong nasod sa dinagko nga pamaagi. Dili lamang ginagbay kun dili usa ka ginatawag nato nga act of plunder nga ang involved niini dili lamang milyon-milyon nga salapi sa atong gobyerno kun dili bilyon-bilyon nga salapi sa atong gobyerno. Sa giingon na nato ang kining atong programa, kinagahin nato kini sa kining pagpaila, pag-discuss o paghisgot sa kinabuhi, sa mga binuhatan, sa mga prinsipyo o baruganan o sa ilang pakigbisog sa atong mga daghan nga bayani sa atong nasod sa panahon pa sa pre-colonial sa during the colonial period, and during the post-colonial period, and during the recent periods in our history, halimbawa sa panahon sa diktadura ni President Ferdinand E. Marcos o sa panahon sa usa ka despotic o kawatan nga lider nga mao si Presidente Rodrigo Duterte. Kay kana nga yugto sa atong kasaysayan, diha pod nagtumaw ang daghan nga mga bayani nga nakigbisog luyo sa kahadlok og luyo sa kanang maingon nato nga kusog nga hapak sa opresyon og represyon sa panahon sa diktadurang Marcos og sa panahon sa usa ka mangtas o kining maingon nato nga kawatan og mamatay tao nga leader nga mao si Presidente Rodrigo Duterte. Apan sa pagkakaron kay naa kita dinhi sa Central Asia o gikan lamang kita baguhay lang kita miabot gikan sa Kazakhstan o wala kaayo kitay panahon sa paghimo og mga research work aron nga atong mas istorya o mahatagan og hustisya ang kasaysayan sa kinabuhi sa atong mga bayani og luyo sa usa ka kamatuoran nga daghan ang kining mga urgent matters nga dapat nato isgutan tungod sa mga unfolding events didto sa atong nasod nga Pilipinas, nga bisan ako sa Central Asia, updated ako sa mga panghitabo diha sa atong nasod nga Pilipinas, kumo kay tungod sa atong modern technology o tungod sa atong mga daghan nga mga networks dito sa Pilipinas nga mao ang nagahatag sa ato og mga bag-ong katikaran sa mga panghitabo diha sa atong nasod. Sugdan nato ang kining pending investigation kang Pastor Apollo Kibuloy. Dili kay nadungog nako nga ginagama na ang sapwina, kanang sapwina kang Pastor Apollo Kibuloy aron nga siya pugson nga
moattend gayud sa ikaduha nga investigasyon nga ginahimo sa Committee on Women, Children, and etc. nga gipamunuan ni Senator Risa Ontiveros, investigasyon sa ah, mga cases of rape o panlugos o cases of violence and exploitation of women and children nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy dili lamang diha sa iyang gingharian diha sa Davao City kundili didto usab sa Estados Unidos. Mo-issue og subpoena ang opisina, ang komitiba ni Senator Risa Ontiveros tungod lagi kay katong sa naiunang schedule sa investigasyon wala mo sipot si Apollo Kibuloy apan ang mga testigo natagan og higayon nga ilang maistorya ang ilang dili maayong kasinatian sa kamot niining nagapaila nga anak sa Ginoo nga si Pastor Apollo Kibuloy. Nagapaila kini siya nga siya ang anak sa Dios nga maoy tag-iya sa atong kalag ug tag-iya sa kalibutan nga dili gayud kita mamahimong makaadto sa makapaingon sa langit kung dili kita mo agi kaniya. So mao kana nga ug kana mao ang maingon nato nga makapahimuot kanato tungod kay kining anak sa Dios giakusahan sa daghan nga mga salaod o kung makita ni nato ang iyang mga sinultihan og ang iyang pagdepensa og pagpaluyo sa mga pagpatay og sa daghan nga mga acts of plunder diha sa ah, atong nasod makita nato nga kini si Pastor Apollo Kibuloy has no ayuta if any ayuta of divinity nga wala nato makitaan og pagka-Dios kini si Pastor Apollo Kibuloy. Mao kana nga atangan nato kini sa atong social media kay ang investigation nga ginahimo ni Senator Risa Ontiveros naka-live stream man kini sa Facebook, sa YouTube ug sa Twitter ug sa uban pa nga mga social media platforms ug dapat nato kini nga paga pagagahinan sa atong panahon tungod kay talagsaon kini nga kaso kay ang usa ka tawo nga nagapaila nga anak sa Dios nga mao'y tag-iya sa atong kalag giakusuhan man sa pag-among-among sa dignidad sa mga kababaihan o sa mga batang babae dili lamang dinhi sa diha sa Davao City kundili didto usab sa Estados Unidos. Gani ang tan-aw nako panahon na nga mangampanya kita nga dapat i-expatriate kini si Kibuloy dito sa Estados Unidos aron tubagon usa niya ang iyang mga salaod nga gihimo dito sa Estados Unidos ug pagkatapos nga makasilbi siya sa iyang sentensya dito sa Estados Unidos pagadadon siya dinhi sa Pilipinas aron taralon usab sa mga salaod nga giakusa kaniya dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Sa laing bahin may kalabutan niadtong duha ka rally nga nahitabo niadtong miaging Domingo kung asa nag-rally si President former President Rodrigo Duterte didto sa Davao. Unya nagrally usab si Bongbong Marcos agi pag-launch sa kining iyang ginatawag nga bagong Pilipinas
diha sa Quirino Grandstand. Dungan nga gihimo kini nga rally. Ang rally nga gihimo ni President ex-President Rodrigo Duterte nga giubanan sa iyang anak nga si Paulo Duterte nga usa ka congressman ug usa-usab niya ka anak nga si ah, Basti Duterte nga mao karon ang incumbent mayor sa Davao City ug didto usab mitambong sa maong rally si Vice President Sara Duterte. Sa maong rally dili lamang kato gihimo ni Duterte nga aron supakon ang kining People's Initiative nga gilunsad dinhi sa atong nasod nga mga Pilipinas kung asa adunay gipapirmahan nga mga petition aron nga mahatagan og lugway ang kining amendment to the Constitution through People's Initiative. Pero gihimo ni una ni Mayor Basti Duterte ang katong rally aron nga ipanawagan nga dapat mo resign na si President Bongbong Marcos. Ang iyang termino mao nga kung dili daw kaya nga panggaon ni President Bongbong Marcos ang iyang nasod, mas maayo pa daw mag-resign. Mao na nga usahay mahimuot kita kay ginahimo nila ni kana nga mga pulong nga murag gusto ba nila ipasabot nga sila nagpangga sa at tinuoray nga nagpangga sa atong nasod. Nga kana dili man tinuod tungod kay nakita nato ang ilang mga nefarious activities dinhi sa diha sa Davao ug sa tibuok nato nga nasod nga kita makahimo og konklusyon nga walay katungod ang mga Duterte, si Basti Duterte, si Paulo Duterte, si Sara Duterte o si former President ah, Rodrigo Duterte nga mo claim nga magpaila nga ilang gipangga ang ilang nasod kay halimbawa si Paulo Duterte ang usa ka isyu kaniya sa pagkakaron mao kung asa niya gibutang katong 51 billion nga pork barrel nga gihatag kaniya matag tuig. Ang uban nga mga pork barrel sa uban nga mga congressman ang pinakataas ana 700 million per annum pero kang Paulo Duterte ah, mokabat sa 51 billion per annum nga kung makita nimo sa mga taho nga ginahimo kabahin niining 51 billion nga pork barrel ni Paulo Duterte wala kini mga miura in terms of infrastructure and in terms of public services. Tapos siyempre daghan pa nga mga salaod sama sa smuggling nga giakusa kang Paulo Duterte. Mao kana nga dili siya maka-claim nga tinuoray sila nga nagapangga sa atong nasod. Mao pod si Inday Sara Duterte nga imagine gigastos niya bag-uhay pa lang siya nga Vice President, gigasto niya ang 125 million for 11 days. Dili nato kaya nga i-imagine nga ang iyang 125 million nga intelligence fund kung unsaon niya kana paggasto sa sulod sa 11 lamang ka adlaw. So dako nga question kana sa integridad ni Vice President Sara Duterte ug siya pod ang
maingon nato nga murag anam-anam nga nagdaot sa kining educational agenda sa Department of Education kay gani ang pag-edukar nato sa mga kabataan, mga bata parte sa atong mga bayani ug pag-ila sa ilang mga presidente sa atong nasod. Nawala kana kay ang mga picture sa atong mga bayani gipangkuha man ni Vice President Sara Duterte. So we have may mga kwarto kita nga barren, totally barren of any information nga unta makatabang kato sa ah, ah, common ah, desire of our children uh, for information. Unya, daghan ang mga problema niya sa Department of Education nga in terms of uh, hunger for kining information nga murag kita ang number one sa tibuok Asia nga aduna nga very poor in terms of science and mathematics tungod kana sa kining kasamtangan nato nga DepEd Secretary. Og siyempre si President Duterte dili siya makaingon nga iyang gimahal ang atong nasod kay una sa diha nga mo nag-take over siya as President of the country aduna lamang kitay 6 trillion ah, plus national debt. Og sa iyang paghawa gidubli niya kini nga nanahimong 13 sobra sa doble kay nahimo naman nga 13 ah, ah, trillion plus ang utang sa atong nasod og usa pa kani karon ka subject sa investigation kay ang kining dagko nga utang wala kini mimarka sa public services o sa mga infrastructure nga gikinahanglan ilabi na gayud ni atong panahon sa COVID-19 pandemic kung asa didto ang nahitabo ang kining pag-construct pag-establishar ni anang Dolomite Beach nga gigastuhan og 600 million sa panahon sa COVID-19 pandemic og dinhi usab nahitabo ang iskandalo involving the 11 billion pesos COVID-19 response fund nga mao kini ang nakapaingon didto sa duha ka mga suspected drug lords og ubay-ubay nga mga shady characters dinhi sa atong nasod uban usab kanila ang katong duha ka foreign fugitives nga sila ang nagharang nagkuha ni anang 11 billion pesos nga pundo para unta sa mga biktima sa COVID-19 pandemic ug mao kini sila ang gisuportahan ni President Rodrigo Duterte. Og diha sa panahon ni Rodrigo Duterte, ang iskandal sa korupsyon diha sa Department of Communication, diha sa PhilHealth, dili lamang milyon kundi bilyon sa DepEd, ang smuggling sa mga agricultural products nga gani nahimo pa kining away sa duha ka faksyon sa mga tawo ni Duterte kay ilang gi-set aside ang gahom sa national kining NFA aron nga dili na ma-regulate ang importation sa daghan nga mga agricultural products nga mao kana ang nahinungdan sa pagkamatay sa atong kining agricultural industry dinhi sa atong nasod.
ug daghan pa nga uban nga mga issues ah, kabahin kang President Rodrigo Duterte. Siyempre ang kanang iyang Operation Tukhang nga nagresulta sa pagkamatay sa 38,000 plus nga mga tawo nga gipamatay sa kining ah, riding in tandem criminals. Apil na ang katong gipatay during police operations but under suspicious circumstances dinhi sa atong nasod. Samtang makita sa daghan nga mga sirkumstansya nga kining ang iyang mga anak ug siya mismo were brushing elbows with suspected drug lords uh, and foreign fugitives. So daghan ang mga isyu sa droga nga nalabay diha kang President Rodrigo Duterte. Gawas pa kini ana siya ang usa ka presidente nga pinakatamad o pinaka-incompetent nga basically nagdagan lang atong burokrasya nga wala siya daghan nga mga intervention gawas niya ng pag-appear niya sa television sa iyang ginatawag nga presidential hours kung asa diha siya nagapamalikas, diha siya nagabinastos, diha siya nagapang-among-among sa mga tawo ug diha pod sa kanang iyang presidential hours kung asa iyang gidipinsahan ang katong mga suspected drug lords, mga foreign fugitives ug daghan pa nga mga shady characters tungod ni anang 11 billion nga ah, iskandalo, 11 billion pesos kung asa nakuha kato nga kini nga kwarta niining mga suspected drug lords ug mga foreign fugitives nga nagpaluyo niining usa ka kumpanya nga Farmally nga aduna lamang 625,000 capitalization ug gimugna lang niadtong panahon kung asa nagsugod ang COVID-19 pandemic. Siyempre ang dili nato makalimtan ang daghan nga mga insidente diha sa West Philippine Sea. Apil na katong gibangga ang katong bark kining barkong panagat sa mga Pilipino unya nalunod sila og gipasagdan didto og bisan pa niana ang gidipinsahan ni Duterte ang nasod gihapon sa China. Ug siyempre ang dili gayud nato makalimtan ang kining submission policy ni Duterte diha sa China kung asa literally kining iyang gipanghatag ang atong mga kanang atong mga rock formations. Halimbawa kanang Carburosyol ug uban pa ug ang atong mga isla sa China. Ug sa pagkaron ang kanang mga rock formations ug ang atong mga isla hibuan na og ginatawag nga mga artificial islands sa China kung asa naa na ang ilang mga airport, ang ilang mga war facilities, naa na sila'y mga missiles nga natukod didto, aduna na sila'y pantalan nga giokupa na gyud nila ang isla diha sa West Philippine Sea. Ang usa pa gyud ka kining maingon nato nga makapalagot nianang sitwasyon kay gihimo gipanday sa China ang daghan nga mga artificial islands diha sa West Philippine Sea gigamit ang mga yuta
nga gikuha nila dinhi sa probinsya sa Zambales ug sa uban pa nga mga lugar. Kay gitugutan ni Duterte nga dinhi ang mga barko sa China, ang kanang ilang mga cargo boats, magkuha og yuta dinhi sa atong nasod aron nga ah, kanang ibutang didto sa mga artificial islands aron nga maghimo sila og mga reclamation project didto kung asa daghan na ang mga buildings, mga pantalan ug mga airports ug daghan na nga mga military facilities ang naa diha sa artificial islands. Kini i-connect na lang nako kining reclamation nga giplano ug actually gisugdan na sa panahon ni Duterte diha sa Manila Bay involving 380 hectares. Ang katong mga Chinese contractors nga naghimo og mga artificial islands didto sa West Philippine Sea sa sulod sa atong special economic zone nga nagkuha og yuta gikan sa atong mga dinhi sa Pilipinas sa daghan nga mga probinsya ug isla dinhi sa atong nasod. Maupod na ang Chinese contractors nga nga gisangunan sa administrasyon ni Duterte nga mag-reclaim sa 380 hectares nga dagat diha sa ah, Manila Bay kung asa usa ka kagikanan sa pagkaon sa libo-libo ka mga tawo nga naa palibot sa Manila Bay. So dako kana nga insulto sa atong nasod nga dili lamang gipanghatag ni Duterte ang mga isla o gipasagdan ni Duterte nga magpundar og mga isla ang China diha sulod sa atong special economic zone kun dili gitugutan pagyud niya nga ang yuta nga gamiton sa pagpanday ni anang mga artificial island sa China yuta gikan dinhi sa Pilipinas. Og dili lang kana ang issue. Ang usa ka research institution diha sa UP nagpakita usab nga gikalbo na sa China ang coral reefs diha sa West Philippine Sea. So ang mga corals, ang mga flora and fauna gipanguha na ang atong mga mga kaisdaan gusto pasabot na halos nawala na diha sa West Philippine Sea. Tungod kay ang habitat sa mga kaisdaan, ang ilang mga lugar kung asa sila regenerate during the spawning season, wala na diha sa West Philippine Sea kay giubos na og harvest sa China. Apil na ang mga clams, ang mga crustaceans, ang mga alimango, ang mga lambay, ug uban pa diha sa West Philippine Sea. So, usa kini kadako nga issue kay imagine sa panahon ni Duterte asa kita naa kitay usa ka presidente nga engage sa kining nag-implement niining policy of submission sa China. So usa ka na ka masubo nga sitwasyon nga mao kana nga dili kita motuo kanang ilang ginapunulti dinhi sa pagkakaron ni anang ilang mga rallies nga murag ilang gipaila nga tinuoray nga gipangga nila ang atong nasod. Sa panahon ni Duterte usab at nakasulod din ni ang more or less 400,000 nga mga Chinese nationals, mga batan-on kini nga mga lalaki ug mga babae nga nagsulod din ni aron nga magtrabaho. Despite our highest unemployment rate, gipasulod ni Duterte ang kining mga
400 Chinese nationals nga mao kini ang nag-ilog sa daghan nga mga trabaho sa mga Pilipino sa iyang panahon. Imagine makita nato kining mga able-bodied nga mga Chinese nationals nga nagatrabaho dili lamang sa kining mga sugalan, kining mga pugo, no? Kundili sa atong mga constructions, sa mga construction areas nagatrabaho sila diya, giilugan ang atong mga Pilipino nga mga trabahante. Imagine sa Metro Manila, 400,000 Chinese nationals nakasulod og nagtrabaho dinhi sa atong nasod despite our high unemployment rate. So gusto pasabot ni ana nga dili priority ni Duterte ang kining mga Pilipino. In fact diha sa atong Bureau of Immigration, imagine nag-create sila og mga special desk kung asa wala nay pwede nga moagi diha, di ba sa Bureau of Immigration may naa ka ng mga immigration counters. Daghan na maglinya ka mo diha aron nga ipakita ang inyong passport o inyong mga visa para makagawas kamo kitagikan sa atong nasod. May naapod mga Pinoy nga nagapauli, ang uban nga mga turista gikan sa daghan nga mga nasod sa kalibutan nga nagaani dinhi, moagi na sila diha, no? Gusto pasabot saksak sinagor sila diha sa gitagana nga mga ah, checking counters sa Bureau of Immigration. Pero sa panahon ni Duterte, wala na dili na lump into into common lines ang mga Chinese nationals. Himuan sila og special nga mga nga immigration counters o checking counters nga walay makaagi dinha kundili mga ah, Chinese national lamang. Timan-i nga wala naghimo og special immigration counters ang gobyerno ni Duterte para sa mga Pilipino nga nag-uli gikan sa atong nasod. Kanang gilamp lang sila didto sa daghan nga mga nationalities nga gusto mo sulod dinhi sa ato o gusto mo gawas. So dapat ang gihimo ni Duterte, gi-prioritize niya ang mga Pinoy, gihatagan og mga special counters ang mga Pilipino nga mogawas og nagpauli dinhi sa atong nasod. Pero ang gihimo ni Duterte wala, ang mga Pinoy are just lumped up with all other nationalities diya sa mga common immigration counters. Pero ang mga Chinese nationals nga mogawas og muuli mogawas o sa atong nasod ug mo paingon sa atong nasod, aduna sila special counters nga wala na ilaing moagi kundili ang mga Chinese nationals lamang. Ug diha siyempre nahitabo katong pastillas scam kung asa ang katong paghatag nila og mga special treatment kung kung asa wala na nila gina-istriktuhi ang paggawas sulod sa mga Chinese nationals dinhi sa atong nasod, nagbunga kato sa corruption nga mao ang pastilla scheme nga giimbestigahan sa komitiba ni Senator Risa Ontiveros diya sa Philippine Senate og daghan ang mga ah, empleyado sa Bureau of Immigration nga natangtang bisan pa tungod ni anang pastilla scam. Gani ang usa ka masubo nga senaryo diya sa maong investigasyon kay ang mga senador ni Duterte wala naga-attend
Ang katong investigation sa Pastillas scam, halos si Senator Risa Ontiveros lang ang naa diha kay dili interesado ang mga senadores ni Duterte. May naay gisuspitsuhan nga usa ka dako nga personalidad kaniadto sa panahon ni Duterte nga involved diha sa Pastillas scam. Ang gi-identify mao si former ah, Secretary Vitaliano Aguirre nga involved siya ni anang Pastillas scam. Mao kana nga ang katong mga senador nga mga loyal o nahadlok kang Duterte ah, dili interesado sa maong investigasyon o bisan pa niana porsige kini ni Senator Risa Ontiveros og daghan ang mga empleyado sa Bureau of Immigration nga natangtang tungod ni anang Pastillas scam. So dili lamang sumao kana nga ah, w- wala sa kanang moral nga posisyon si President Duterte nga i-claim ah, sa atong atubangan nga gimahal niya kining atong nasod gani daghan ang makapahimuot diha sa social media nga ang kining mga trolls ni Duterte sige og pakayanap ni anang pulong nga salamat President Duterte, salamat sa imong serbisyo. Unsa man ang inyong pasalamatan kay ang tanan nga mga butang nga dautan nga nahitabo dinhi sa atong nasod ah, naguba sa nga nahitabo panahon ni Duterte ang tanan everything that is good in this country has been destroyed by Duterte and by his administration. So we have a very corrupt, murderous, uh, inept, incompetent, vulgar o bastos nga presidente sa iyang panahon ug usa ka planderos nga rehimen. Unsa man anyong ipasalamat kang Duterte. Karon nagapakuyanap na pod ang mga trolls ni Duterte nga nagaingon nga nindot daw ang administrasyon ni Duterte mao nga dapat ibalik na pod si Duterte. Mao kini ang napaka um, makahimuot nga mga pangitabo dinhi sa atong nasod ilabi na gayud sa social media. Ang problema dili lamang kining mga trolls nga nagapakuyanap ni anang mga historical distortion o ginatawag nga revision of history o ang pagbali sa istorya nga ang itom ilang papution kundili kita pod ang problema kaysa katamad nato magbasa ug mag-analyze nga nagatuo na lamang kita kanang mga memes diha sa social media. Salamat PRRD. ah, nindot nga magbalik na pod si PRRD. Unya dili na nato i-analyze, wala na nato ginagamit ang atong gasa sa kaalam o kahibalo ug mutuo na lang kita sa tanan nga mga butang nga makita nato sa social media. Wala nato counter check ang maong mga impormasyon. Wala nato wala na ta naga-conduct og research ug wala na nato ginapalahom ang atong pag-analisa sa tanan nga makita ug mabasa nato sa social media o ginatuuhan na lang nato kung unsa ang makita nato dinha. So mao kana nga usa ka dako nga problema dili lamang ang pakuyanap sa kining mga fabricated informations o mga revision o distortion of history o ang pag-distort sa mga butang sa mga panghitabo dinhi sa atong nasod ug sa atong komunidad. Ang problema kita tungod kay tamad kita magbasa, tamad kita mag-analyze o ginatuuhan na lang nato ang mga butang nga makita nato diha sa atong kaugalingon nga mga computer.
diha sa atong internet. Ang usa siguro ka maingon nato nga kanang pananglitan nga walay moral claim sa katarong o kaayuhan ang mga Dutertes tungod niining 'di ba pagkuyanap sa kanang pugo, ah, kanang sugalan, kanang offshore gaming Philippine offshore gaming organization mao ba na ang pugo kung asa ah, ni nag-establishar og daghan nga mga offshore no nga mga sugalan ang mga insect dinhi ah, sa atong nasod nga Pilipinas. Halimbawa diya sa Cavite ang usa ka isla nga gipanag-iyahan ni ah, sa mga Rimulya gipalit kana sa tag-iya sa Pugo ug diha gi-establishar kanang sugalan. Daghana sa Metro Manila, diha sa Laguna, diha sa Cavite ug daghan pa nga mga lugar diha sa dinhi sa sulod sa atong nasod nga wala sila nagabayad og ah, kining taxes. Ang mga tawo nga nagatrabaho diha wala nagabayad og taxes ug dili gusto ni Duterte nga pabayron sa iyang panahon. ah, Nagkuyanap kining mga sugalan nga nagresulta sa daghan nga mga krimen. Imagine ang mga Chinese nationals aduna ang halos ang mga hotels diha sa Manila ila nang kini pang-arkilahan ug sila naga-manage sa daghan nga mga hotel. May naa pa sila'y mga firing kining naga-practice sila og pagpusil bitaw. May mga firing areas pa sila dinhi sa mga hotel sa atong nasod ug wala sila nagagamit og wala sila nagabayad og income taxes og mga business taxes dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Tungod kay gipaboran sila ni Duterte, wala kita nakasabot nganong kanang maayo kaayo si Duterte didto sa China. Gani sa panahon ni Bongbong Marcos, kung asa murag nagkusog ang hungiyong nga ang International Criminal Court mo isyu na og warrant of arrest against kang President Duterte, against kang Senator Bato de la Rosa, ug uban pa, mibisita didto si President Duterte sa China ug iyang gikaistorya si President Xi Jinping sa China. Imagine duha sila ka oras for the first time diha sa China nga ang dili head of state o dili presidente o prime minister sa usa ka nasod gigahinan sa presidente sa China sa duha ka oras nga makig-istorya. Nakig-istorya siya kang former President Rodrigo Roa Duterte. Og pagkatapos ni ana, murag na nahimong nagsilbing spokesperson si Duterte sa China. Instead nga siya ang nagsilbing liaison officer o spokesperson sa Pilipinas, siya nahinuon ang nahimong spokesperson o liaison officer sa nasod nga China. May naay susama nga nahitabo sa United States. Kay kini si Trump giakasahan gani nga murag espiya kini sa China. Og ang iyang pulisiya naging espiya sa Russia dili sa China. Og ang iyang policy pareho kanang pabor usab sa
Russia. Pareho pod kag Duterte nga ang iyang polisiya pabor sa China. Si ex-President Trump sa United States, ang tanan nga palisiya ah, sa Amerika sa iyang panahon kanunay nga pabor sa Russia. May naay mga intelligence report ang FBI nga sa pag-anha ni kanhing President Donald Trump ngadto sa Russia, kay kini siya susama kay presidente hilig man gyud ni sa babae, kanang babaidor, daghan siya mga nahimong asawa ug daghan siya nga mga isyu gani sa panlugos ug mga sexual abuse sa mga babae. Unya daghan siya na nahimong karelasyon susama pod kang President Rodrigo Duterte. Ang suspitso nga adunay dili kanang maingon nato nga iskandalo nga gihimo si Donald Trump dito sa Russia nga naka-record. Murag ang balita nga murag nagka-attend siya didto sa usa ka sex party, no? Murag party bitaw nga may mga sexual activity diha sa party sa Russia ug na tape record kato sa mga intelligence officer sa Russia ug mao kato ang ilang ginahimo nga pag-blackmail kang Donald Trump. Mao kana nga mapugos si Donald Trump nga magpahiluna sa mga palisiya sa panahon nga siya presidente pa nga pabor sa Russia. Tungod kay ang Russia adunay mga impormasyon nga naka-record, adunay mga ebidensya sa giingon nga mga scandalous acts nga gihimo ni Donald Trump dito sa Russia, unya mamahimo kining politically defining para sa iya. Mao kana nga si Donald Trump na nahimong sunod-sunurad sa nasod nga Russia. Ang mga huhungihong nga kini si President Duterte may naapoy mga dosage og impormasyon ang China nga pwede siya nga mao kana ang ginagamit sumala pa sa China aron siya i-blackmail, aron nga persahon siya nga maghimo og mga pro-China policy aron nga kining iyang paboran ang China tungod kay aduna may mga ebidensya sumala pa sa mga iskandalo nga gihimo ni Duterte kining sa diha nga dili pa sa presidente ug hangtod nga nanahimo siyang presidente. So dito bitaw sa katong smuggling sa kanang Sinopharm vaccine nga imagine dugay ta nga makapalit og vaccine sa China ug sa lain pang mga nasod sa kalibutan, pero adunay mga kanang smuggled ang Malacañang naka-smuggle og kining Sinopharm vaccine nga mao kato ang gigamit sa mga miyembro sa Presidential Security Group diha sa Malacañang, no? Og ang hungihong didto nga ang kining kaniadto anay giimbestigahan usab sa Senado sa dugay na nga panahon sa isyu sa droga nga si Kim Wong. Mao kato ang responsable sa pag-smuggle ni adtong Sinopharm vaccine nga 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 gipasulod ang nag-smuggle ani ang mga taga Malacañang mismo ug mao kini ang gigamit
sa mga miyembro sa Presidential Security Command kay tungod sa kahadlok ni Duterte nga kanang malatnan siya kanang masudlan siya niining COVID-19 vaccine, COVID-19 virus. ah, ang Malacanang nag-smuggle og Sinopharm vaccine aron nga ang tanan nga mga tawo nga nakapalibot kang Duterte ma-injeksyonan na og kanang anti-COVID-19 vaccine para nga dili mahimong biktima sa COVID-19 virus si President Rodrigo Duterte. So mao kana ang murag uhong-ihong lamang nga kining ah, base may naay gihimo si Duterte with the other Chinese nationals nga nahibaw-an sa gobyerno sa China ug mao kini ang ginagamit sa China aron nga i-blackmail si Duterte. Mao kana ang mga impormasyon sa mga giingon nato nga clandestine information highway. So sa panahon ni Duterte kay balo naman ta nga daghan ang mga barko sa China nga kining mudungka didto sa pantalan sa Davao. Naapod mga eroplano sa China nga mudungka mo tugpa didto sa airport sa Davao ug walay ni kinsa man ang nakahibalo kung ah, hangtod karon kung unsa ang karga ni atong eroplano, unsa ang karga ni itong barko nga direkta gikan sa China nga midungka diha sa pantalan sa Davao ug ang eroplano nga mitugpa diha sa airport. So daghan kana nga mga tilimad-on kabahin kang President Rodrigo Duterte. So mao kana ang mga bag-o nga mga updates. Adunay mga bag-o nga listahan sa mga tawo nga posible nga maisyuan sa kining giingon nato nga warrant of arrest gikan sa International Criminal Court. Pero ako kini pagabasahon sa akong programa nga baranggayan sa niining ugma sa adlaw nga ah, ah, Lunes. Unahon sa nato dinhi ang kining isyu kang Sara Duterte, 'di ba? Ah, Niadtong Domingo nag-attend tinuod si Vice President Sara Duterte didto sa launching sa Bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos pero wala pa nag-abot ang iyang boss nga si Bongbong Marcos, si Vice President Sara Duterte mihawa na siya og niadto dito sa Davao aron mag-attend katong rally nga gipamunuan sa iyang amahan. Og didto sa maong rally gilampurnas pag-ayo ni Basti Duterte si President Bongbong Marcos. Ang boss ni Sara Duterte isip secretary sa Department of Education. Si Basti giingnan niya si Bongbong Marcos nga kung dili niya kaya nga panggaon ang iyang nasod, mo resign na lang siya. Gipa-resign ni Duterte, ni Basti Duterte, si President Bongbong Marcos, ang boss ni Sara Duterte as DepEd Secretary sa atubangan mismo ni Sara Duterte. Ang pinakasakit, ang giingnan nag-ingon si former President Rodrigo Duterte atubangan ni Vice President Sara Duterte nga kini si Bongbong Marcos usa ka adik, usa ka bangag, mao kana nga dili kabalo mo desisyon. Ang nagadesisyon kaniya ang iyang alipores, apil na ang si First Lady Lisa Aranita Marcos.
kay ingon ni ah, sa tatay ni Vice President Sara Duterte nga kini siya usa ka bangag. Ug ang masakit pa jud giingon ni President Duterte atubangan ni Sara Duterte nga si Bongbong Marcos naa sa iyang drug list niadtong panahon nga siya pa ang presidente. Unya ah, nag-ingon pa gyud siya nga kung presidente pa siya karon basin na appeal si Bongbong Marcos sa mga pagpatay nga nahitabo niadtong iyang panahon kay naa man siya sa listahan sa mga ah, sa drug list ni Duterte. Unya giingnan niya gi-encourage siya pagyud ang military nga in effect i-oust si ah, President Marcos pinaagi sa kudita o insurrection. Ug may naa pa gani ang dili direkta pero ang gusto pasabot nga may naa siya ihasi nga assassination pagpatay kang President Bongbong Marcos. Kini tanan nga mga mahait nga pulong nga gibuhian sa amahan ni President Sara Duterte nga si ni Vice sa amahan ni Vice President Sara Duterte nga si former President Rodrigo Duterte gilitok niya sa atubangan mismo ni Vice President Sara Duterte. O kung makita nimo si President Sara Duterte wala man lang nagmugot o wala naglingo-lingo nga nagpakita nga wala siya that she did not agree to what his father were saying against Bongbong Marcos, her boss. So nakita gani sa iyang nawong nga murag nalipay siya nga gilitok kato ni sa iyang amahan. Og sa iyang mga interviews wala niya gihimakak, wala niya gi-deny ang katong mga allegations nga gilabay sa iyang amahan ngadto kang President Bongbong Marcos. Mao na nga sa tan-aw ko murag baga na gyud ang aping ang nawong ni Vice President Sara Duterte kung magpadayon lang siya gihapon sa kining pagsilbi isip DepEd Secretary ilawom ni Bongbong Marcos. Kay awkward na kaayo nga siya mga musta, mo biso-biso, ug maggakos-gakos kang Bongbong Marcos despite sa mga mahait nga pulong nga gibuhian sa iyang amahan o sa iyang igsuon ngadto kang Bongbong Marcos. Murag awkward na kaayo tan-awon ug dapat maulaw na si Vice President Sara Duterte niini nga attend diha sa cabinet meeting ni President Bongbong Marcos sa di luyo sa kamatuoran nga ang iyang amahan nagaplano sa pagpalagpot sa iyang boss. Dili na gyud siya dapat angayan diha nga kung aduna pay nahibilin nga pagkaulaw o dignidad kang Vice President Sara Duterte dapat magdesisyon na gyud siya nga mo resign isip DepEd Secretary dili na hulaton nga siya pagatangtangon pa ni Bongbong Marcos. Kay sa akong opinyon gusto na gyud ni tangtangon ni Bongbong Marcos pero tungod kay iya kini naging kauban maulaw lang siya nga motangtang niini labi na gyud nga si
Bongbong Marcos sumala pa kang former Secretary Ronald Llamas, usa kini ka tawo nga ginatawag nga conflict averse. Usa ka leader nga dili gusto nga mag-create og conflict. Mao na nga dapat si Sara Duterte na lang gayud ang kining magdesisyon nga maghawa na isip cabinet secretary diha sa kabinete ni President Bongbong Marcos. Mao kana ang panawagan sa atong programa og sa kang Vice President Sara Duterte. Ayaw pod kaayo pagpakaulaw, ayaw pod kaayo pagpabaga og nawong, preserve ang kung unsa man nga prestige og dignidad nga nahibilin pa diha sa imong pagkatawo. Vice President Sara Duterte, it is now the time for you to resign as Secretary of the Department of Education. So, ipadayon nato kay aduna kitay mga importante nga mga punto nga nakalimtan sa atong pagsugilon niining atong year-ender discussion nga may kalabutan sa atong ginatawag nga human rights campaign during the incumbency of President Rodrigo Duterte. Wala na ako kaayo ma-contextualize ang kining atong paglunsad sa human rights campaign during that brutal and animalistic regime, murderous regime og President Rodrigo Duterte. Kay kung makita nato, kung itandi nato ang matang sa human rights campaign sa panahon ni ousted dictator Ferdinand Adrian Marcos, mas sayon og mas dili malisod during that time ang paglunsad, ang pagdepensa sa mga gidaog-daog sa panahon sa martial law. Kung itandi mo sa kining atong mga gilunsad nga pagdepensa sa tawhanong katungod sa panahon ni President Rodrigo Duterte, kay sa akong nahinumduman sa panahon ni sa martial law, kung asa ang porsyon ni ana naa pa ako sa Jensan o bisan didto pa sa Antique. Ang mga biktima sa martial law, halimbawa sa atong nasod, ang akong isugilon particularmente sa probinsya sa Antique, kung asa ako nagpuyo hangtod high school. Kay kining naay porsyon sa martial law nga ako high school pa, nga naa pa ako sa Antique. Og may naay porsyon sa period of martial law nga naa na ako sa General Santos. Sa Antique, ang mga biktima sa human rights abuse og ang mga biktima nga mga human rights workers, mga civil society workers, mga miyembro sa mga activist movements during that time, may naaman sila'y mapalapitan. Halimbawa sa Antique, naaman si Governor Evelio Javier og ang mga kauban niya nga mga madre og mga kaparian og ang kauban niya nga mga politiko nga pwedeng palapitan sa mga ordinaryong tao kung sila biktima sa mga panghasi, biktima sa pang-abuso,
kung diha nga ang ilang mga pinangga sa kinabuhi gipang patay. So aduna sila'y mga tawo o grupo nga pwede pangayuan og tabang. Halimbawa, didto sa Banwa sa Patnungon, ang duha ka mag-asawa nga ah, nagpalawod, no? Pagkatapos ni ana wala na sila nakita, gi-expose kato ni Evelio Javier sa iyang program nga ginapaminawan sa tanan nga mga tawo, programa nga kadangpanan sa mga ordinaryong tawo nga walay gahom nga nanahimong biktima sa instrumento sa martial law during that time sa Antique. Sa Jinsan naman sa panahon sa martial law, ang mga tao adunay paingnan sa panahon nga sila biktima sa pang-abuso, labi na gyud sa pang-abuso sa militar. Halimbawa, diha sa Jinsan naa si Father Gabriel Baldostamon nga adunay programa sa radyo nga kung ikaw biktima sa pagpatay o biktima sa mga detention, ang imong pamilya biktima sa salvaging, mga enforced disappearance, pwede ka makapalapit sa iyang programa aron mangayo og tabang og siya ang mag-expose sa ah, mga inustisya, pang-abuso nga imong nabatunan sa iyang programa sa radyo nga Dear Father, kung asa mao kani ang ginakahadlukan sa mga militar during that time, kay mahadlok man sila nga ma-expose ah, diha sa radyo, sa radio station DXCP, no? Og daghan usab ang mga announcers sa radio station DXCP susama ni Philip Salarda nga andam mutabang sa panahon nga ikaw nanahimong biktima sa pang-abuso. Diha usab sa Jinsan, aktibo ang mga kaparian sa paghatag og tabang sa mga biktima sa pang-abuso, ilabi na gayud ang mga gipanghasi o gipamatay nga mga human rights workers during that time. Naa ang mga Magic 7, ambot kung mainumduman ko patanan, naa si ah, Pastor Father Pasque de la Cruz, naa si Father Renato Cruz, naa si Father Edgar Tugunon, naa si Father Jing Diana, naa si Father Jim Simura, og nakalimtan ko ang pangalan sa duha ka pari nga Magic 7, kung asa aktibo sila, pwede silang kadangpan sa panahon nga ikaw maging biktima sa pang-abuso o sa panahon nga gi-salvage ang imong mga pinangga sa kinabuhi, gipriso nga walay hinungdan, nga prevalent kana sa martial law. So ang mga tao during martial law adunay kadangpan. Sa mga abogado naman, ang Integrated Bar of the Philippines aktibo for the protection of human rights, no? Naa si Attorney Vic Garcia, naa si Attorney Pino Banyas, naa si Attorney Ayong De Pedro, ug naa usab si Attorney Larry De Pedro nga andam motabang sa panahon nga ikaw mamahimong biktima sa pang-abuso sa martial law during that time. So kana sila mga miyembro sa Integrated Bar. Ug naa ang mga ah, mga abogado nga kining sila ang nagadala sa Free Legal Assistance Group sa panahon sa martial law diya sa Jensan. Naa si the late Attorney Dominador Lagari ug naa si the late Attorney uh, uh, Vicente Mirabueno nga mao ang nagagunit og kaso sa tanan
nga mahimong biktima sa ah, paglapas sa tawhanong katungod sa panahon sa martial law ni Marcos. Diya naman sa labor group na si the late attorney Felix Calatrava nga andam mo salo sa mga tawo nga tungod kay wala sila gahom na nahimo silang biktima sa pang-abuso sa militar o pang-abuso sa martial law. Kini unlikely tungod kay kini si kaniadto Fiscal Franklin Gacal nga mao ang tatay ni Attorney Jing Gacal nga city administrator nato. Martial law loyalist man kini. Apan sa panahon sa martial law, pwede mo siyang palapitan aron failan ang mga miyembro sa militar o bisan kinsa man nga mga state actors nga nag-abuso kanimo isip usa ka ordinary nga individual. Si Fiscal Gacal nga usa ka incumbent prosecutor, no? Gusto pasabot nga usa ka instrumento sa estado, aktibo sa pagtabang sa mga tao o pag-expose sa mga military abuses o sa tanan pa nga mga matang sa abuses sa martial law during that time. So, gusto pasabot nga adunay mga abogado nga pribado nga pwede palapitan og pangayuan og tabang sa mga biktima sa opresyon sa panahon sa martial law ni Marcos. Aduna pa kitay instrument of the state usa ka fiscal nga maoy nagatabang sa tanan nga mga tawo nga nanahimong ah, kining ah, pang-abuso sa martial law. Gani wala pa kini mahinayon pero adunay gipasa nga resolution ang Barangay South ilawom sa pagpamuno sa akong fraternity brother nga si Rock Garay nga ang usa ka building diha sa Barangay South hinganlan nga Fiscal Franklin Gacal building. Daghan ang naga-object ni adto kay niani tungod kaniadto tungod kay siyempre may naapoy gamay nga mga personal issues si Fiscal Franklin Gacal pero para sa ako angayan lang nga ihinganlan kini kaniya tungod kay sa panahon sa kangitngit sa martial law siya usa ka champion in defense of human rights diha sa Jensan ug dili kini kasagaran kay siya lamang ang nag-inusara sa tibuok nasod nga Pilipinas nga usa ka piskal nga maoy tagdepensa sa tanan nga matang sa pag-abuso sa tawhanong katungod sa panahon sa martial law. Angayan lamang nga ang kanang building diya sa Barangay Dadyanga South ipahingalan kang isip Fiscal Franklin Gacal building. Dugang paniana sa panahon sa martial law adunay usa ka maisugon nga newspaper nga ang pangalan niini ang Concern. Usa kini ka official publication sa kaniadtoan ay Prelature of Marbel. Sa pagkakaron ang kanang Prelature of Marbel nahimo naman kini nga Diocese of Marbel. Nga mao kini ang naga-expose sa tanan nga military abuses during that time. So mao kana nga magdumili og naay second thought ang mga miyembro sa militar sa pagpang-abuso tungod kay adunay concern nga newspaper nga kini gipublikar sa tibuok undivided South Cotabato apil na kaning Sarangani province naga-circulate kini in mass mao kana nga ma-expose gayud ang mga abuses sa military during that time. O kini kaniadto gipamunuan
ni Father Lorito Viloria. Usa ka maisugong pari nga andam kanunay nga mo expose sa military abuses. Ang katong murag nagtigulang na si Father Lorito Viloria og na-assign siya sa laing lugar, ang nahimong editor-in-chief niani mao si Father Renato Cruz, si Father Rene Cruz. Og sa panahon nga siya ang editor, nanahimo ako nga reporter sa The Concern. Ang akong assignment mao ang pag-cover sa ah, military operations. Mao na nga kaniadto batan-on pa ko mo sakay ako helicopter apil sa mga military unya tagbong kami dito halimbawa sa bukid diha sa Alabel og mag-apil ako dito sa military operation hangtod nga makagawas kami sa mga bukid nga bahin ni anang Alabel pagkabuntag kay hapon man mi ana unya mag-operation tibok gabi pagkabuntag ana mo gawas na sa bukid ug kuhaon na usab kami og helicopter ug dadon didto sa kampo. Kay mao na ang akong beat nga gi-assign sa ako ni Father Rene Cruz. Naka-appeal pod ko sa operation sa military from Tibuli naglatas mi sa bukid paadto dito sa Tupi. So nagsugid kami lakaw, apil ako sa military operation unya pagkabuntag naa nami sa Tupi ug diha nami gikuha sa military truck. May naa usa ka sensational nga incident sa pag-cover nako as reporter of the concerned newspaper. Ang katong enkwentro diha sa Bula. Ang Bula na adunay swamp. Gikan kami sa kampo sa Buayan, nagsakay mi sa Tangke de Guerra. Dili lang police car, kanang Tangke de Guerra. Unya kay sa halapad nga swamp, nakita man kanang ang leader ato nga nag-operate si Captain kani ato nay Captain Ili Kabangal. Mao kini ang ginakahadlukan kay usa kini ka mangtas nga military officer nga dili mahadlok mo patay during military operation. Ang katong grupo sa mga NPA nga namatikdan diha sa Bula gipamunuan ni Commander Carlo. Si Commander Carlo gwapo kana ug usa ka batan-on kung asa napalibutan siya sa isa ka balay, milukso siya kanang tiger jump kanang una bitaw ulo niya mo tumbling aron nga unta mo kagiw gikan sa military cordon. So naglukso siya gikan sa bintana kanang tiger jump samtang wala pa siya nakatugpa nagpabuto siya og pusil. Ang balita nga dunay naigo didto pero gitago ra sa military wala nila paibalo nga dunay naigo nga miyembro elemento sa militar niadtong panahon. Panahon kini ni sa atong amigo nga si General Ili Soriano. Ano Ili ba to? General Soriano nga nahimong AFP Chief of Staff later on. Unya ang mga military, ang mga miyembro sa NPA nga nadiskubrihan dito sa Bula, nitago dito sa swampy area sa Bula kanang taas kayo ang kanang unsa gani na nga tanom diha sa mga swampy areas. So dili sila makita kinaparak-rakrakan og pusil sa miyembro sa army ang tibuok nga swampy areas diha sa Bula. Pero wala may mitumaw nga wala indikasyon nga naigo mao kato nga gipalatas sa Tangkidigira katong swampy area nga may adunay taas nga mga sagbot. Og didto na ligsan sa Tangkidigira ang usa ka NPA og namatay. Pero pag abot sa usa ka lugar ni atong Tangkidigira, nalubong siya og dili na makalingkawas kay murag naa siya nakasulod siya sa usa ka kumunoy. So kami nga mga miyembro sa media siguro mga unom kami Nunong Balyaw
katong si Bong Reblando nga naging biktima sa Mindanao Massacre ug si Badong Ramos naami sa sulod sa Tangkid-Higuera. Napugos kami nga migawas kay dili naman na-stuck up naman ang Tangkid-Higuera ug gamay ra ko namatay ato kay ang kanang takop di ay kanang cover sa Tangkid-Higuera pag maalsa ka na muhapak pagbalik. So katong pagbalik niya nga muhapak unta maupod ang ugbo sa akong ulo diya sa agihanan sa Tangkid-Higuera maayo na lang kay napugngan sa usa ka miyembro sa army nga naa nakalingkod sa taas sa Tangkid-Higuera. Ug didto nga gatago-tago unta mi kay kaniadto manggod pag makita ka nga usa ka media person nga kining nagauban-uban sa militar, ila ka man itawgon, hasiun, unya ang uban gipapusil. Ang usa gani ka editor o kining station manager sa usa ka radio station gipatawag sa NPA kanang mga urban guerrilla dito sa Barangay Bula ug giwarningan nga dili na magsulat og mga artikulo may kalabutan sa achievement sa mga miyembro sa militar. Kay nianang panahon kining naa na sa strategic stalemate ang miyembro sa Armed Forces of the Philippines o miyembro sa New People's Army. Halimbawa, sa karon nga adlaw adunay mamatay nga mga NPA guerrillas sa sunod nga adlaw may naapod pagapatyon ng mga NPA either miyembro sa kapulisan o miyembro sa Armed Forces of the Philippines kay naa naman sila sa strategic stalemate mao kato ang deviation ang pag-implement sa kung asa nag-deviate ang New People's Army sa ilang protracted war kung asa ang strategy mao nga to envelop the city from the countryside. For the first time, naghimo sila o kanang guerrilla warfare nga siyempre ang namuno niini ang nag-introduce niini mao si Pupoy Lagman nga mao ang nahimong leader sa Alex Bungkayaw Brigade nga mao usab ang naglunsad sa urban guerrilla warfare dito sa Metro Manila. Pero ang kining urban guerrilla warfare nga division from the protracted war of the New People's Army mao usab kini ang nahinungdan sa usa ka major split within the ranks of the New People's Army. So nanahimong headline ang akong article kabahin ni adtong operation sa Barangay Bula. Kay adunay mga amusing part ang akong news article kay maulagi katong na-stuck up ang Tangkid-Higuera didto sa usa ka lugar within the swampy areas o Barangay Bula ug napugos kami nga mogawas sa Tangkid-Higuera. So nanahimong headline ang akong article during that time. So mauna ang atong mga kasinatian. Ang usa ka institusyon nga sa pagkakaroon nawala na kana kining ginatawag nga South Cotabato Alliance for Peace. Kung asa gi mugna kini ni Bishop Reginald Arlis sa Prelature of Marbel og ni General Boy Enreli. Kung asa naghimo sila og usa ka asosasyon gitawag nga South Cotabato Alliance for Peace. Kung asa ang naa diha ang mga high-ranking civilian government officials, high-ranking military officials ug high-ranking church officials nga nagahimo og regular monthly nga conferences of meetings para hisgutan ang kanang mga butang may kalabutan sa military abuses.
So kanang South Cotabato Alliance for Peace nga adunay opisina kana sa Diocese of Barbel, kung ikaw giabusaran sa militar, diha ka modangop og ang imong kaso pagahisgutan diha sa monthly meeting sa South Cotabato Alliance for Peace nga gipamunuan ni Bishop Reginald Arlis og ni General Boy Enrile. Kansang tumong mao ang paghisgot sa mga butang kalabutan paano mahunong ang mga military abuses ni adtong panahon. So gusto lang nato ipasabot dinhi nga aduna gayud kitay kadangpan sa panahon sa martial law ni Marcos. Kaya adunay mga individual, mga institutions nga pwede kadangpan sa mga ordinaryo nga tawo. Halimbawa katong Lampasak Massacre na nahimo kita, ako ang usa ka acting secretary sa South Cotabato Alliance for Peace at that time nga nag-document katong pagpatay sa katong massacre nga natabo sa Sitio Lampasak sa Alegria, Alabel. O kato na nahimong issue diya sa sulod sa South Cotabato Alliance for Peace. Mao kana nga ang satiya ni adto nga maulawan ang mga military officials kung adunay pang-abuso sa ilang mga tawo on the ground kay kana ma-discuss man diha sa South Cotabato Alliance for Peace nga nagahimo og mga monthly meeting o mga special meetings aron istoryahan ang mga military abuses. Pero kung itandi mo sa panahon ni Duterte, mas malisod ang konteksto, mas malisod sa mga human rights advocate nga magdepensa sa tawhanong katungod o sa mga pang-abuso sa kapulisan sa panahon ni Duterte. Og in fairness, ang mga pang-abuso na lamang sa level sa mga kapulisan ug wala kita madunggan nga pang-abuso sa level sa mga Philippine Air Force ug sa uh, uh, level sa Philippine Navy, sa level sa Philippine Marines ug sa level sa ginatawag nato nga Philippine Army. In fairness, sa panahon sa murderous regime ni Duterte, nagpabilin nga professional o limpyo ang components sa Armed Forces of the Philippines. Dinhi lang ta nagproblema sa level sa Philippine National Police. Tungod kay ang nanahimong hipe sa kapulisan sa atong nasod, mao ang si General Ronald Bato de la Rosa nga mao ang in charge sa pagpamatay sa panahon ni Duterte sa diha nga siya pa ang mayor o sa panahon ni Vice President Sara Duterte kung asa siya pa ang mayor diha sa Davao City. Og ang kining mga pagpatay gihimo kini gi-enlarge kini, gi-expand to a national scale og nahimo kini nga mga pagpatay og mas malisod nga paggangon sa taon ang mga pagpatay niining panahon ni Duterte. Una, aduna kini public support. Tungod kay very popular si Duterte, nga kung unsa ang iyang istorya, mauto ang ginatuuhan sa tao, kay nituhop sa national consciousness, kining kultura nga Duterte knows. Basta si Duterte naghimo, sakto kana. Mao kana nga, bisan katong iyang iskandalo sa formally, nga gisuportahan niya katong mga drug lords o mga foreign fugitives sa pagpangawkaw sa kwarta sa nasod sa panahon sa pandemya, padayon siya nga popular kay ang para sa tao labi na gyud sa masa basta si Duterte ang nag-ingon ug si Duterte ang naghimo sa usa ka butang
kana maayo because Duterte knows. So usa kana nagpalisod sa atong pagdepensa sa pang-abuso sa kapulisan o sa ilang mga instrumento during that time because of the culture. Duterte knows nga dito sa Jensan murag ako'y noon ng nahimong traidor nga ako man unta ang nagakontra sa mga pagpatay. Og nagkagiw ang tanan nga mga aktivista, literally ako ra ang nag-inusara nga nakigbatok sa mga pagpatay diya sa Jensan. Ang atong mga public officials, from mayor to city councilors, naghilom sila. Ang atong mga congresspersons, naghilom sila. Mao gani nga ang akong conclusion, ang ato bang ginabuto nga mga public officials, mga talawan, o ato silang gibuto tungod kay talawan sila nga wala man sila nagapakabana luyo sa mga daghan nga mga pagpatay. So ang ato lang kaniadto nga daog-daog nga mga pangayuan og tabang si Jenggakal, pero ang uban hilom na ug wala na nagapakabana. So ang other activists nawala diya sa Jensan, og ako nahibilin nga almost nga nag-inusara para iasdang ang pakigbatok laban sa niining mga state-sponsored killings nga nahitabo diya sa Jensan. Ang Integrated Bar of the Philippines, ang mga abogado, nagpakahilom. Wala sila nagpakabana, nagahimo lamang sila og statement kung ang miyembro nila mao ang nanahimong biktima. Og bisan kining ilang statement, wala kini giubanan sa mga advocacy, wala kini giubanan og kumpanya og mga kampanya batok sa pagpatay. Naghimo lang sila og statement para sa ako aron nga aduna lang pud sila ikasulti sa ilang mga kauban nga gipangpatay. Ang mga kaparian nato nagpakahilom. Kung aduna may mga aksyon kinahanglan himuon sa usa ka hilom nga pamaagi. Wala kay nakita nga mga sermon sa mga pari aron ikondina ang mga pagpatay. Sumao kana nga malisod ang nanahimong kahimtang sa mga activist movement sa panahon ah, ni Duterte. Kay naghilom og nahadlok ang tanan. May naay usag gyud ka panahon nga halos wala ka nagoy kampi sa imong pakigbatok sa mga pagpatay. Mao kato nga part sa atong campaign aron nga kining ipakita nato ang atong kaisog, hoping nga ang maging kini mo kayanap kay ginatawag bitaw nato nga courage is contagious. Kung maisog ka, kana mo laton sa uban ug madaghan na mo. Mao kana nga sa katong panahon nga naghilom na gyud ang tanan kay nahadlok na sa panahon kung asa nagdagsang ang pagpamatay sa Jensan. Naghimo ako og nag-inusara ako nga naglakaw 17 kilometers akong gilakaw. Snaking through urban centers, kanang mga dangerous areas para ipakita lamang sa tao nga wala kita dapat kahadlukan, nga dapat supakon nato ang kining ginatawag nga extrajudicial killings. Kay kita nagatuo, ako unta to nagatuo nga pag ikaw lang usa ang mosulti, delikado. Pero kung daghan ka muna ang mugsulti nga halos tanan na nagakondina og nagareklamo sa mga pagpatay, mamahimo nga mahunong ang mga pagpatay. Kay ang katong mga nagahimo og pagpatay ako nagatuo nga makapatay sila og pipila, pero dili gayud nila kaya nga patyon ang halos tanan nga mga tawo nga nagakondina sa maong
series sa mga pagpatay. I think unfair pod para sa media sa General Santos nga dili nato i-mention, no? Bisan pa nga wala kita ginasuportahi sa daghan nga mga institusyons. Kaya ang mga civil society organization sa Jensan nangahadlok. Ang mga group of lawyers nangahadlok nga makigbatok sa maong pagpatay. Ang mga church organizations, Catholic organizations, mga Protestant organizations nagpakahilom. Nagapasalamat kita sa media sa Jensan nga kung wala man sila nagparticipate sa direkta nga pagkondena sa maong pagpatay, pirmi nila o kanunay nila nga gina-cover ang atong mga human rights activities diya sa Jensan. Ang atong mga advocacies, ilabi na gayud katong sa enforce disappearance ni Philip Bacudo nga hugot kita nga gisuportahan sa tanan nga mga pamantalaan, tanan nga telebisyon, naa pa man ang ABS-CBN niadto ug ang tanan nga mga radio stations diha sa Jensan, gisuportahan nila ang atong mga activities o gina-cover nila ang atong mga gingbuhaton, ang atong mga gi-interview nila kita nga bisan pa nga hait ang atong mga pinulungan nga gigamit sa mga kapulisan during that time. Ilang gina-air sa mga telebisyon, pasundayag sa mga radyo o ginasulat sa mga pamantalaan ng atong mga activities. So mao kana nga dako ang atong pagpasalamat sa miyembro sa media sa Jensan nga nagsuporta sa atong human rights campaign ug wala nila kita gipasagdan. So hangtod na lang kita dinhi, wala naman kitay nahibiling oras. Daghang salamat kaninyong tanan. Timan-e, ang atong programa na sa YouTube ug FB account sa atong istasyon, RPN DXDX, naapod sa akong makita ug matunggan sa akong personal nga FB account ug later on inyo pud kini makita ug mapaminawan sa akong FB sa akong YouTube channel nga mao ang Ben Sumugoy YouTube channel. Daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan.